Basa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akog duha ka adlaw sa matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nagingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pag-uli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mga igsoon ko ni Kristo, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Happy Sunday. Hinay man, mura magdili happy. Lingi ako nun yung mga tapat being nag-Happy Sunday. Karon bintaha. Ang igsoon, pangutanon ta mo, tanang pagampo ba nato gikalipay sa Ginoo? Akong usbon, tanan bang pagampo nato gikalipay ba sa Ginoo? Murag dali ra gid kayo na kayong yes. No? Kay pagampo man lagi. Pero ang tinuod, dili tanan nga pagampo makalipay sa Ginoo. Kay ingon pa sa usa ka karaan nga panultihon, ang pagampo sa hambog dili madungog sa Ginoo. Unsa may buti pasabot ani? Dili makalipay sa Ginoo ang pagampo nga puno sa garbo. Ang pagampo nga gusto lang nga magpakitang gilas. Pagampo nga ipataas ang kaugalingon kaysa sa uban. Mo na hitabo sa Pariseo ug sa ngadto sa kobrador sa buhis. Kay ingon ana nga pagampo, mga igsoon, dili ang Dios ang nahimong sentro, kundi ang kaugalingon. Ang kaugalingon ang gihimong bida sa pagampo. Sa atong ebanghelyo karong Domingo dili lang ang pagka-mapaubsanon ang gitudlo sa atong Ginoo, kundi tulo ka importante nga leksyon nga makatabang sa atong tinuod nga pagampo. No? Akong usbon karong Domingo dili lang ang pagka-mapaubsanon ang gitudlo sa Ginoo, kundi tulo ka importante nga leksyon nga makatabang sa atong tinuod nga pagampo. Labi na kay niata karon sa Exorcism Center para pangayoon ang grasya sa Ginoo. Una, likayi ang paghukom o paghusga o paglabel sa uban. O kana bitong itawag og kanang branding. Ang igsoon karon nga panahon daghan kaayo kanang branding. Kung kinsa ang maayo o kinsa ang bati. Kung kinsa ang in, kinsa ang out. Usahay, kita pod magpasagad ta sa paghukom o paghusga sa atong isikataw. Kung ganahan ta sa iyang gibuhat, muingon ta nga maayo ng tawhana. Pero kung wala ta ganahi, dali ta kaingon og dili na maayo ng tawhana. Bisan sa simbahan, mga igsoon, mahitabo kini. Kung makakita tag tao nga permay magsimba,
hilumon, matinahuron, muingon ta nga balaan ng tawhana. Pero kung makakita sa atong silingan nga dili tigapel sa activity sa simbahan, makita tag gamay hinatagan sa kolekta, siguro moingon tag way pakining tawhana. No? Hakog ning tawhana. Maigsoon, maayong hinumduman nato. Ang Ginoo dili mo tan-aw sa gawas, kundi sa sulod sa kasing-kasing. Mao nga dili nato angay i-brand o i-level ang uban. Kay basin kita pa di ay ang mas dako og sayop kaysa kanila. Dili ta muhukom sa atong isikataw, kay basin ka ng atong gihukman, mas duol pa na sa Ginoo kaysa nato. God works not on appearances, but on truth. Ikaduha, lahi ang pagkarelihiyoso kaysa tinuod nga relasyon sa Ginoo. Daghan kaayo karon nga maayo mubarog sa simbahan, maayo muampo, maayo magrosaryo, maayo gayod ka na mga igsuon. Pero ang pangutana, nabagayod ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Diha sa imong pag-ampo, diha sa imong pagpaduol sa Ginoo. Kay basin, pirmi ta magpakita nga relihiyoso ta, pero sa sulod, walay kabaguhan. Ang atong pag-ampo, mamurag habit na lang, dili na relasyon sa Ginoo. Mga igsuon, ang Ginoo dili lang gusto nga makita ta nga nagsimba, nga makita ta nga ampo. Ang gusto niya nga ang atong kasing-kasing mabag-o. Kung mausab ang atong hunahuna, kung mulawom ang atong kasing-kasing, ang atong mga buhat musunod. Ikatulo og katapusan, ilha ang kaugalingon, ayaw pagpakarong ingnon. Ilha ang kaugalingon, ayaw pagpakarong ingnon. Sa Ebanghelyo, ang Pariseo nagtindog, nagampo, pero murag nagreport lang sa Ginoo. Giingon niya, unsa siya kamaayo, unsa siya kagugihan, unsa siya ka manggihatagon, o ang nakamaot gikumpara pa niya ang iyang kaugalingon sa kobrador sa buhis. Pero ang kobrador sa buhis, wala magpasikat, wala magpalabaw. Miingon lang, Ginoo, kaluy-i ako nga makasasala. Ginoo, kaluy-i ako nga makasasala. Mga igsoon, mao kana ang tinuod nga pag-ampo. Ang pag-ampo nga gikan sa kasing-kasing, nga nakaila nga makasasala, nga nanginahanglan sa Ginoo. Ang tao nga nagpakarong ingnon, wala makaila nga naa siya sayop. Mao nga dili siya kamao mangayo og kaluoy sa Dios. Pero ang tao nga nakaila sa iyang kahuyang, ang tao nga nakasabot nga wala siya mahimo kung wala ang Dios. Kana nga tao mga igsuon, paminawon gayod sa Ginoo. Kay hinumdumi, ang Ginoo kahibalo sa atong kahuyang ug kusog, sa atong kangit-ngit ug kahayag. Kahibalo siya. Busa, gitawag kita sa Ginoo nga palaw mo ng atong pag-ampo. Ayaw lang pag-ampo para muingon nga nag-ampo ka. Pag-ampo kay gusto ka makigistorya sa Ginoo o maligo ng imong relasyon ngadto kaniya. Mag-ampo ta, dili isip hambog, kundi isip mga anak nga nanginahanglan sa kaluoy panabang sa amahan. Kay kung magpaubos ta sama sa kobrador sa buhis, ang Ginoo mismo ang mupahitaas kanato. Amen.